Mga parte sa dakong building sa uptown area sa dakbayan sa Sugbo nalangkat sa kusog nga hangin sa Bagyong Christine. Samtang lalawigan sa Sugbo nakatala og 51 ka mga LGU nga misuspenso sa ilang klase karong adlaw. Sayra nato ang mga kasika sa dakbayan ug sa lalawigan sa Sugbo subay sa pagkuso-kuso sa Bagyong Christine pinaagi sa report ni Alan Domingo. Nagpasad na kining mga debris gikan sa taas nga bahin sa dakong edipisyo nga nahimutang sa eskina sa Osmeña Boulevard ug sa Arlington Pond sa barangay Santa Cruz sa Cebu City. Tungod sa kusog sa hangin, dali rang gilangkat ang maong mga bungbong sa edipisyo. May nalang kay way na igo atol sa paghagbong sa mga debris. Dali naman sa kay sila naka-assist ba nga dili sa pagian. Usa orasan ni Mga 9, around 9 a.m. sir. Kini ang kabahin sa debris gikan diri sa taas nga building human gihuro sa kusog nga hangin. Kung ato makita ang nagpasad nga debris dinhi dapita gani nini nga tungora gisirada na ni sa Cebu City Disaster Risk Reduction and Management Office aron way makaagi nga mga tao aron malikay sa peligro. Ang mga nalangkat nga parte sa edipisyo styrofoam nga gimasahan og simento diin gituhan nga tungod sa kakaraana sa building nibigay kini sa paghapak sa hangin. Gisikyo na to dito, atong gi-advise ang ato ang CCTO nga pabutangan og barrier kay para wa gyud makaagi. Gipaubos sa blow alert ang Dakbayan Sugbo diin naka-duty ang tanan nga mga personnel sa CDR Alimo. Hinuno sila makadawat og report nga adunay casualty o naangol tungod sa epekto sa bagyo. Lakip sa gibantayan nila ang mga bukirang barangay tungod usab sa nabatyagan didto nga kusog sa paghuros sa hangin. Blue alert ta karon unya ang pasabot na nga ang tanan nga mga responders na to naka duty unya ang katong mga on leave gipa-cancel na to atong on leave kay para naata. Samtang suspendido karong adlaw ang klase sa matuhaan sa tanan nga 51 ka mga LGU sa lalawigan sa Sugbo tungod sa epekto sa Bagyong Christine. Kiniisip pagsiguro nga luwas ang matinun-an og magtutudlo gikan sa peligro tungod sa daotang panahon. Tanan ang LGU nag-suspend of classes, especially na kusog-kusog ko ng hangin na sinati nito sa ilang area of responsibility. Gipahibaw sa PDR Animo official nga usa ka 71 anyos nga lalaki ang nakalas dihang nalunod ang sakayan sa kadagatan sa Pilar, Camotes Island samtang duha ang sakay nining naluwas. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitag, Bisdak.